Hi guys! So naapa ni diri wala pa mi nang nagligo guys. So naay bangka o na man nag-isda. So naada kay gagol. Kaya bugira kung tanang hiram ta. Gina ba? Gina mo ko ginawa di ay. Di na ko ginama sa tubig di ay. So, nag-excuse me dire kay na ay namligyan isda. Unsa na ilang isda? Nya, salo mi dire balik. Ginawa sa lalong di ay. Unsa na nik? Sana ba ko sa dako ito? Balik kalek. Ito kinapandawan na no. Wala sa dagat kay nasa dagat na. Bangus mo na lik. Ira balik yan na. Bisa na ya pandawan ang isa no. Pila ang pila po. Palay ako sa dagat kung palit. Siguro ko maka-excuse. Ay, kung palit pa ka. Ang sa dahi is dari ay. Bala ka dari, magagol lang sa dari ay. Hindi na ba rin na inga niyon? Dijuhas ako din. Hi everybody. Nalagi tubig. Ha. Go. Tubig. Mao din ang pantukan guys nga Serenity Beach. Wala pa lagi daw. Let's go swimming. Hindi ko makadugay sa tubig guys. Pero hindi hawa. Dapat nata oxygen pa. Kulang pa rin